atong hisgutan ang mga pulong sa balaang kasulatan nga angay natong hinumduman. Kay sumala ka sa unang mensahero, thankful kay ta din sila usab nagauban ka nato nga nagaduyog sa family nilang pastor, kauban sa iyang mga kaubanan. Thank you kayo sa mga messages na atong nadungog o sa atong nabatian, atong pag-iarutol nga ang atong mga pagkampo dunggon kini sa atong Ginoong Dios na may usa ang atong pagkampo ngadto sa atong isuod nga si Badot nga nagpahulay na sa iyang kahimtang karon. So ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, nalakbit ng daan sugad pa sa unang kagabion hangtod sa niabot karong katapusan nga ang mga patay gitagaan ug dako kaayong bilig sa atong Ginoo bisan sila wala na niining kalibutan. Kaya dunay part sa ilang kaugalingon nga namati pa o maunay purpose sa atong pagserbisyo karon. Dili kining patay niya lawas, kundi patay nga nagpaabot sa adlaw sa paghukom nga nagpuyo karon kauban kanato nga mao ang iyang kalag. Sumala pa sa sinulat sa balaang kasulatan, Salmo 44 versikulo 25, nagingon ng balaang kasulatan, kundiin gilubong ang akong lawas at tuwa usab ang akong kalag. So ang atong isuon mga kaigsuonan naa pa nining kahimtangan. Sumala po sa 1 Kapitulo 5 versikulo 25, ayaw ka magpahigulong niini kayang umabot ang panahon nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Diyos. So karon nga moment nakadungog pagayod ang ato isuon. Ang tanan nato nga mga kaning heartfelt nga mga messages kaniya gikan sa iyang family, relatives, sa iyang teachers, sa iyang mga kaubanan sa banda, gikan sa kaubanan niya sa Boy Scout, ang atong isuon mga kaisunan nakadungog pagayod. Tungod kay maunay na isulat gikan sa balaang kasulatan. Diin gani bisan sa unang panahon ang mga namatay nakaibalo ang tao nga namatay ngayon. Ecclesiastes Kapitulo 9 versikulo 5 nagingon ang balaang kasulatan nga ang tao nga ibalo nga namatay ngayon. Pero ang question is, ang wala na ibaluan sa tao kung kanus ata mawala. Mao na yung question yun nato nga bisan og nakaibalutan nga mawala ta ning kalibutan pero wala ta kaibalo kung kanus di ba? Sumuna ang guidance nga gihatag gikan sa balaang kasulatan sama sa pagbaton nato og insurance nining kalibutan. Kining insurance, usa kita nga nagbayad sa insurance company para pag-andam sa atong kaugalingon nga ini kawala nato ini kalibutan wala nito hassle ngadto sa mga babilin. Sama usab niya ang atong pagpangalagad ngadto sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Nagtigong tao bahandi ngadto sa langit pinaagi sa atong pagsimba. Usa ka way sa atong pag-andam sa atong kinabuhi nga after our death we are ready. So man sa atong kamatayon andam na taas kung kita namatay nga nangalagad ngadto sa atong Ginoo. Mao na nga ang purpose gyud sa tao sumala sa wali ni pastor kaniya kini yung pag-alagad nato ngadto sa atong Ginoo. That is the truth. Pero ang uban ginasalikoy na dili na gani mosulod og balay alampuanan. Mga kaigsuonan sultihan ko kamo nga ang kamatayon dili mo ila bata o tigulang. Kung panahon na nimo nga kwaon ka sa Ginoo, wala gyud tay mahimo. Kung nabatian ninyo ang mensahe kagabi, nindot kayo
akong baliko ng mensahe. Adunay usa nga sugilanon nga gi-share ang atong pari bahin sa usa ka kahimtang or situation mga kaigsuonan. Ang haring kamatayon naa sa listahan. Ingon niya ang story. Ang kamatayon nasa listahan. So, ang pinakauna nga nasa iyang lista, mao si Juan. Giadto niya si Juan o gipahibalo nga, Juan, ikaw na ang mamatay karong adlaw. So, si Juan wala makaandam. So, ang iyang gibuhat, iyang gipainom o kape ang kamatayon. Iyang giabi-abi, giatagan niya og maayong pagtagad ang kamatayon. So ingon na ang story. So sa diya nga nakapahulay ang kamatayon, nakatulog si Juan ang listahan, iyang gikuha o iyang gibalin ang iyang ngalan ngadto sa kinaubsan para unay sa paon ni kamatayon. Diba? So muna gibuhat ni Juan. Sa pagkamata sa kamatayon, kay nalipay man siya sa pag-abi-abi ni Juan, giingan niya si Juan, Juan, tungod kay buutan man kakaayo, o imo kong giabi-abi, dili ko una ikaw kuhaon ining kalibutan na. Magsugod ko sa kinaubsan. So sa kinaubsan, iyang giuna, ang kamatayan nagpili sa kinaubsan. So nakuyawan si Juan kay ang iyang ngalan gikan sa taas, iyang gibalin ngadto sa ubos. Karon kay nalipay man ang kamatayon, ang una dili na niya unhon, kundi kato nang naa sa kinaubsan. Karon kay iya man gyapon ngalan, siya gihapon ang namatay nga ng adlaw mga kaigsuonan. So ang message sa maong sugilanon mga kaigsuonan, kung panahon na gid nato niining kalibutan nga kuhaon sa Dios, dili gid nato na sa mapugnan. Tungod kay pagbuot na sa atong Ginoo nga diri lamang kutob ang atong kinabuhi. Sumala pa sa balaang kasulatan sa Efeso, nagingon na balaang kasulatan nga ang tao gipili dagdaan sa wala pa matukod ang kalibutan. So kung diin lamang kutob ang atong kinabuhi, dira na lamang kana sa mga kaigsuonan. Wala na tay mahimo. So ang atong mahimo samtang buhi pa ta niining kalibutan is to prepare, to be ready, to be aware sa maong kaning dadangatan nato sa umaabot ng mga panahon. Tungod kay ang kamatayon dili mo ila bata man o tigulang. So bisan unsang idara pwede mo abot ang kamatayon sa usa ka tawo kung takda na gid niya. Kini nga atong igsuon si Badot, bisan kinsang tawo moingon dili gyud katuohan, lugos madawat ang usa ka kamatayon sa tao tungod kay sa kakalit gikuha sa atong Ginoo. Sakit kaayo pamalandungon mga kaigsuonan. Kining bata sa atong nakita sa slideshow, usa ka buutan, aktibo o kanabitang maalagaron ngadto sa atong Ginoong Dios, matinahuron ngadto sa mga elders. Maunay usa ka gipakita niya niining kalibutan. So anugunan ta nga nawala sa niining kalibutan, pero wala tayong mahimo mga kaigsuonan. Kay kung gimahal nato siya niining kalibutan na, adunay mas nagmahal niya ug mao kana ang Dios. Nga dili niya gusto nga masinatian pa ni Badot ang mga struggle sa atong kinabuhi. Dili sa Ginoo nga makabaton pa siya sa mga hardship nato nga na-encounter labi na sa panahon nato karon. Di ba? Daghan kaayo nga mga problema nga ma-encounter nato labi na karon, ug dili ang Dios nga ganahan ma-encounter pa na ni Badot. So iyang gikuha, gipapahulay ngadto sa iyang temporaryong kuluyanan sa umaabot nga ugma nga atong itunol siya ngadto sa iyang kapahulayan. Sumaunay usa ka purpose nga gipakita sa atong Ginoo unsa niya kamahal si Badot. To the whole family,
kung inyong nabatian ang mensahe kaganiya sa atong pastor, pastang kanindutag yun, nga ang balos, kining mubalos ta, dili gyud nato ibutang sa atong mga kamot, kundi itugyan nato ngadto sa Dios. Kaya ang Dios mao'y mubalos sa tanang nagbuhat nga mga dautan nato niining kalibutan. So ang pagbalos nato mga kaigsunan, sumala pa sa nasulat sa Roma Kapitulo 12 versikulo 11 ngadto sa 12 nga do not repay evil from evil, kundi you have to conquer evil from doing good. Mauna gyud ang naisulat sa balaang kasulatan nga dili daw nato bayluan og kadautan ang mga dautan, kundi ipakita nato ang maayo. Ay pagkita nato nga ang buhat natong maayo aron ma-overcome nato na sila niining kalibutan. So, ang atong mga pag-ampo, atong mga paghatag og mensahe karon man gyud ang katapusan kagabion kay ugma adunay serbisyo nga ikahalad namo nga itunol nato sa dito na sa iyang kapulayan. Hinaot nga inyo kining dawaton mga kaigsuonan. Isulod ninyo sa matagusan nato kasing-kasing ug galimpatakan kung unsa kalabing importante ang pulong sa Dios nga kinahanglan mugiya kanato niining kalibutan. Kaya ang balaang kasulatan maoy usa ka dakong giya sa ato ang pagkinabuhi niining kalibutan aron makabatunta og salvation, aron makabatunta og kaluwasan. Daghan kaayo og mga pulong nga ginadasid ta kanunay sa pagsimba, ug ako ang nangiyoon nga kitang tanan nga niya karon nga napadungog sa pulong sa Ginoo atong itunol ang atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo kay tungkol sa lamang ang magkahatag kanato sa tinuod nga pahulay even dinhi sa kalibutan. Matthew chapter 11 verse 28 naging ang balaang kasulatan, duol kamong kanako kamong tanan nga gipanggapuyan ug papahulayon ko kamo. Kining kasakit nga atong nabatian karon labi na sa tibuok family, this is normal. Tungod kay nagingon sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 1 ngadto sa 5, adunay panahon sa pag-ibot, adunay panahon sa pagtalon, adunay panahon sa pag-ibot, adunay panahon sa kalipay, o adunay panahon sa kasakit. So if you feel nga nasakitan ta karon, pwede nato nang ipakita pinaagi sa paggilak tungod kay mauni ang panahon sa mga kasakit. Gitugutan ta sa Dios, pero ang wala niya tugutin kining pagpalabi sa pagpahiuyon nato sa kamatayon. Kining gaguol, kining dili na tamukaon, dili na hinuon tamo pahulay, dili na hinuon tamatug tungod kay nasakitan kaayo ta. Ang advice gikan pa sa balaang kasulatan sa unang panahon hangtod karon nga kinahanglan dili ta magpalabi sa atong kaguol. Kay kining kaguol pwede mahimong hinungdan sa atong kaugalingon nga kadautan o mapadulong pa kini sa kaugalingon natong kamatayon. Kining palabi nato kaguol. Kung dili ka naman hinuon tamukaon. So ang advice sa balaang kasulatan, labi na kanatong tanan nga nitambong karon, akong basahon kining advice gikan sa balaang kasulatan sumala sa naisulat sa Sirach Kapitulo 38 versikulo 16 ngadto kini sa 22. Advice kini alang kanatong tanan ug last verse nako ni nga tanyag kanatong tanan karon ug atong paginaot ngayon kining gawaton. Sirach Kapitulo 38 versikulo 16 ngadto sa 22 kaning mga balaang kasulatan. Anak, kung adunay mamatay, angay ka nga magbangutan. Hilak og damoy-ngoy aron pagpakita unsa kasakit ang imong gibati tungod sa iyang kamatayon. So kining kamatayon mga kaigsuonan, giatagan taw katungod sa atong Ginoo nga mubati gud sa maong kasakit. Kay kining kamatayon dili gid lalim,
dili nato masabtan ang ato ang feelings tungod kay dili ta kadawat nga nawala na ang atong loved ones sa inyong kalibutan. So ang Dios nagpatigayon, naghatag og mensahe nga atong padayon. Pasibunggi ang iyang patay nga lawas o tambong sa lubong. So mao ni ang angay natong buhaton mga kaigsunan. Kung kita maka-encounter og mga igsuon nato na dunay namatay, angay tang magbangutan, ipakita nato kanila nga nakiguyok ta sa ilang kasud-anan sama sa atong gibuhat karon. Di ba? Tumana ang igong gidayon sa pagbangutan alang sa namatay. Pagbangutan sulod sa usa o duha ka adlaw aron walay ikasulti ang mga tao apan ayaw pagpalabi o pagpahikuyon sa kamatayon. Ang kaguol makadaot sa imong panglawas o makadagala pagani kanimo ngadto sa imong kaugalingong kamatayon. So advice kinigikan sa balaang kasulatan mga kaigsunan nga anay natong tangdan sa matag usa nato kauna-una o dawaton nga kinasing-kasing gayon. Ang kaguol magpadayon human sa kamatayon sa usa ka hinigugma apan dili maayo nga magpadala ikaw nini ngadto sa pagkakabos. Ayaw pagpalabi kaguol isalikway kini hinumdumi nga kitang tanan mga matay gayud. Ang matag usa kanato maka-encounter gyud og kamatayon mga kaigsunan. Kini nga igsuon nag-una lamang kini. Sumala ko sa Hebrewan kapitulo 9 bersikulo 27 nagingon balaang kasulatan nga ang tao gitakda ng daan nga mamatay gyud sa mga usa ug human niana mauna ang hukom. So ang atong igsuon after aning atong mga serbisyo magpaabot ni siya dito sa iyang lubnganan sa adlaw sa paghukom. Dili ni sila musaka largo na sa langit after sa kamatayon na kaya ang gitudlo sa balaang kasulatan sumala pa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 ayaw kamo kaguol salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako kay moadto ako sa akong amahan aron pag-andam og luna alang kaninyo o kung ako makaandam na mubalik ako pag-usab o kuwaon ko kamo aron nga kung asa ako atua usab kamo. So ang gusto sa itong Ginoong Diyos if makaandam na sa uluna ngadto sa gingharian mubalik sa diri. Karon kung natuo ta nga ato after sa atong death na ana dito sa langit naa pa ba'y balita ng Diyos? Wala na. Diba? So ang mga nangamatay niining kalibutan, magpabili na sila sa lugmanan o magpaabot sa adlaw sa paghukom. O maulay gisulat diha sa 1 kapitulo 5 bersikulo 28. Naging balaang kasulatan, ayaw kamo kahibulong niini kaya ang panahon moabot nga ang mga patay makabati sa iyang tingog o manggula sila sa ilang mga lugnanan. So ang mga patay magpabilin sa ilang lugnanan hangtod sa adlaw sa paghukom. Maunay kamatuoran nga itudlo sa balaang kasulatan sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 10 ngadto sa 12 naging ang balaang kasulatan papadayon na ang mga balaan sa pagkabalaan ang mga dautan sa pagkadautan o ang mga maayong tao ngadto sa pagkamaayong tao kay mubalik ako sa dili madugay o magdala og gante sumala sa matag usa nato ang mga binuhatan. Sumala pulong sa atong Ginoo nga gipadayag alang kanatong tanan nga after sa atong death mubalik din sa mga kaigsunan mubalik ang Dios makabantay mo anak sa mga kadalanan makikita nato